Matay bay, murag. Nanapun ni mang. Gatong dikitan bay ba? Ito kapumbok, kang buspons. Murag. Dagkan na kay bunga bay. Oh, Pagid bay. tap. Ano bay? Wala kasi buspons na bay. Bay. Wala kita katuburon. Oh, may tao bay. Pagid bay. Patay wala gyud si Boss Pong. Bay. Ba? Birahan yun na ito ni manggang buspons. Burot gyud ron bay. Kami ay kaog mangga bay. Ah, Lamay. tara bay. Matay di tao bay. Magawa yun bay. Discuss sa yung mangga ron ba. Patay na gis na siya ginaon. Ano bay? Ah, Bay. Ay tao bay. Nagwa yung Boss Pong ron bay. may manggang buspons strip. Puro. Tapoy na bay. Yung mangga ron. Tara. Patay bay. Mura mo yung mangga bay. Gula-gula yun bay. Unsa kalakaw bay. Kan ni mangga. Magilamat yung mga ito bay. Unsa na. Samsa. Ay nadunggan bay. Bro, may ginak bay. Magid bay. Ano ka bay? oh. Ano tron? Magdali to kita po ba? Dito bay. Wala ka dali bay. Ah, bay. Ah, kapag yun bay. Kapag yun bay. Kapatay ka bay. Saan mo ba? Kapag bay. Ah, bay. Ah, bay. Wala man bay. Naangam siguro to bay. Basta hindi ko bay ko bay. Wala na ron. Iya bay. Lagi nangan tadi bay ba? Tapi ini bay. Ito. A few moments later. Bos, bos, bos bongs. Bos. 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 Apa ka bos? Tulog ba si Buspong siguro? Bos. Bos. Saman. Bos. Nanganong saan mo dia? Bos. Amo gikan. Es bos. Bos, bos, bos. Ano ba dahil nang Apa na gikan eh? Minggu tadi Ano bos sa mo? May istorya mo bos. Angay ka bos. Oh, ba ayo bos. Nangan saan mo? Sa to bigat pala. Amo gikan. Ya. Nama impact dito bos. Ano yung bigas ako balay? Oh, adlo kay bos ba. Muhat mangga ba? Wala man ni bunga yung mangga day. Wala naman to bunga. Ano na to mo dito? Saan nakita nyo dito eh? Kung kinang murag lain tignaw ang bus. Nang murag butlang sa to. Dinis. Buya kay bus ay. Ano ka kaya to bos lagi? Sa murasan niya dito? Taod lang. Pating daga ka buya dagan lagi. Kamu dua. Oh, utag na to bos lagi. Kami na una ka dito bus. Wala dili natulong ko dari god. Nakuyawan kay ko pag-abot ninyo nga. Naunsa mo na nawag mo na akong kalit. Kuyawan mo tanyo kapil. Dito na mga sa kong manggahan eh. Wala naman kayo bunga nga to mo dito. Muhat mangga ba? Amo to mangga. Tanaw mo ba nga? Ano nga? Mura mo dahil bunga ko di. Pag doon lang mo dito nga, mura may gilamat ito. Yan lo kami Taon na may pagong wala ka dito. Nga sa kasimana ng Tanaw dito. dito nga, mura man may gilagilak. Wala ka mong sundi ato ka. Ambot kang lang ka. Murag gula gitu sunod. Gula ito. Samsa murag. Kaya isigay mo biskuit boss. Paano masigam na kalito mo? Agi pasigam matingali na. Wala yung siga kayo na. Wati na. Ano masigam na ganyan ang tulog mo ko diya. Tulog ko na may sadre. Ito na to daw, ito na taon daw. Yampol na. Kamuso na. Ano masigam na ako ang skulay tiya. Wala may kapasiga na.